Burong TV. What's up mga kabarong? Mga kabarong, Nangabirog tangkungan nila ka lolodok nyo. ako dahil si Burong Gwapo. Wow naman! Wow! Wow! Hey, magwapo. Oray, si Burong Bombay. Uy, Burong Bombay. Ako si Burong TV. Let's go. Tangkungan Mga kabarong, malangit sa taha. ay nagtulay. Langit ang lolodok nyo. Lolodok nyo. Mga bitangkong rasan nyo ha. May muyota. Oo, nila sa kayo. Huwag kinibayan. Mga kabarong, manguha nami og tangkong sa tagungan ni Lolo Dokyo mga kabarong. Alcohol mga kabarong. Ito kuha. Rasada dali kohol din og tangkong. Ito dali. Wa may sudas balay mga kabarong, manguha dali tangkong og kohol. Kabarong, kaway-kaway ba? Sarap. Oh, masarap ang kohol ni Lolo Dokyo. Nya parisan og tangkong mga kabarong, lami kayo. Mga kabarong, tangkong. Tangkong ni Lolo Dokyo. Among panguha. Wala patay no? Patay ni. Masa na survive? Walay takungan rin ni Lolo Dokyo mga kabarong. Ang iyang takungan kay naay mga kohol, yapi lang na magkuha mga kabarong kay lami sa kining kohol. Oh, wala. Tangkong, tangkong. Tangkong. Burung gwapo, okay na ka na? Okay na ka. Sige na siya, okay na. Angker ni sa kuan mga kabarong. Abaw. Ipot. Kami nalay mo turang. Asa yung mga gamon, harot na? Daurot na. Oo, kamo lang upat mo tura. Kabaw nila day. Wala na, kon. Nindot kay Bio ang yuta ni Lolo Dokyo mga kabarong. Oh, napay labhanan rio. Ang anak ni Lolo Dokyo mga kabarong ah. Ang anak ni Lolo Dokyo ang hitman sa bahaw ug sa plato. Hinta din mga kabarong. Nara din mga kabarong. Ako to. Ano, bala mo sa light tunaan. Burong. Talaan burong natin ako lang tawan ng kuhol dito kita. Dire na. Tara mga kabarong. Masiliras mga kabarong ha. Kabarong na.
Maginay Lolo Dokyo, maginay kay may edad na ba? Na, otro patambo ka. Aling nini kumain pa sa babang mo. Kanino lang namatawa. Malabang sila mga kabarong na sila sa pikas tangkungan ni Lolo Dokyo. Dako kayo mga kabarong. Wow. Pulo kay kada barong pa pulo. Tago Mix Club, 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 Tago Mix Club. Kaluoy sa karabaw! Kaluoy ka timong kabaw! Paw! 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 Hala! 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 Ay na lagi glabaw! Hala ang kabaw! Hala ang tao! Ang tao! Ang tao! Tabakin ninyo! Tabakin ninyo! Mga kabarong, maraming panguha. Ano na ito? Maraming panguha. Buhol. Buhol na mga kabarong. Mga kabarong, amos na ilapuan ng kuhol. Wow, ma'am din mo yabog tubig si Lolo Dokyo. Sa una pa, wag mo sa tao. Paano to paano to big dong? Kabaro. Ano ni sa pagwana? Lego. Pohol. Lapan o sa? Paano ni nato ha? Naman sa tubig na ulo. Ito na to. Oh. Nga kabaro nga ato ni haonon ha. Ato ning tangon niyang bayan. Bayan mo na. Ato ning Yan. bayo. O pagsusiro. Tara mga kabaro ha. Ano ang unin ni Piwan? Ihoho nila mga kabarong para limpyo. Man ba? Kapag nila kinuha. 5 minutes later.
to me like. Pasang sa burong! Mangaon na be! Okay, mga ta! Ano sabi po son ha? Malalamig kayo. Gusto po sa yung sito mga kaburong. Yummy. Burong, tangkong. Nanonood ako ha. Apa dia? Sobra na inyo, sobra. Sobra. Burong. Pahil dia sa katawan. Tubig. Salam kayo. Kaburong. Ah, ini tayo. Sampai apa? Ayos kayo. Tayo. Naon. Nganto na ako bro. Dong paling idong. Okay na ka? Okay na gapon? Alolodok yo. Kami kayo. Budak-budak hasil ko hula. Buang kanan ay. Kanon may gamay day. Buang kanan. Kami higop ka ba oy? Dagay. Usapan nyo ha, yung A few moments later. What's up mga burong? Malamig kaon! Salamat sa paglanto sa video. Please share, subscribe, Burong TV. Salamat. Bye-bye.